Sa Pecos Bayan, attorney din ipunta sa halapad nga brownout o blackout, no? Dito sa Panay Island o sa Western Visayas, kay 3 to 4 days yun nga blackout. Unsa ba yun ang role sa NGCP, attorney? Magkalabutan sa tuwang paghatag enerhiya sa tuwang nasun. Well, mo man ilang ginabaso diha sa Panay, no? Ubaybon kaning NGCP tungod kay kontrolado na sa Langyaw, no? Mga Chinese. Chinese gyapon. Tunay mo siyang convenient nga scapegoat. Tungod kay daghang nang lagot lagi nga nganong kontrolahan sa Langyaw kaning transmission sa atong kuryente. Mhm. Pero dapat sigurado mo Ubaybon, di na nato pud i-blame kaning NGCP din ha. Mm-hmm. No, kay ang NGCP mangod kaning sa transmission. Okay. Sa kuryente. Okay. Kaning power generation, wala na sila. Okay. No, siguro, nasa party to be blamed. Atong tanawon po, base na problema sa power generation. Okay. Kulang yun ang kaning supply sa atong kuryente. Kaduhang, gihimo nga rason kung na maintenance issue. Okay. No, na-tripping down. Ang sa power plant, medyo nagka-problema. Mm-hmm. So, nag-create og multiple effect na nag-create og shortage diha sa supply sa kuryente. Pero ginabaso nila ng NGCP, tungod lagi nga dapat i-connecta doon, igmaayo sa ubang mga grid din ha, sa Visayas. No? Okay. Kung for example, ang Panay connected sa Negros, no? Cebu, para kung mawadaan ang kuryente din ha, sa Panay, ang supply, ang ubang mga isla, makahatag kaning supply sa kuryente. Mm-mm-mm. Pero ang bottom line ani dapat timo nila kaning lum investigation. No, klaro nga investigation ang reason kung ang problema ba nasa transmission o di ba nasa power generation. Mm-mm-mm. No, pero makita nato combination ni siya Bumbuybon. Mm-mm-mm. Problema sa transmission, na po problema sa kakulangan sa supply, no, sa atong energy, atong kuryente. So wala pud ba kayay kuan ani attorney kay ginabutyag karon nga mag-invest po din ha ang Maharlika Investment Fund. Pero sa naka area no, makita nimo ang pundo sa atong Maharlika Investment Fund limitado man siya Bumbuybon. No, kinahanglan jug suporta sa atong private sector pod kaning sektor sa energy nato dependent kay ta sa coal. Yes. No? Kaning ato murag 70% sa atong supply sa atong energy sa atong nasod gikag coal, no, so nag-import ng coal sa ubang mga nasod dumi na sa nasod sa Indonesia, so dapat siguro padakon pa ning supply, no, gikan sa atong kaning solar, kaning wind, no, geothermal, kaning giningon nga renewables kung bibon tungod kay highly dependent yun sa kanang giningon nga fossil fuels, no? Sa even sa kanang lana, dependent kay ita. So dapat improve pa kani atong supply, no, sa atong kuryente gikan sa mga renewables. Pero makita ginata attorney ni sa mga dagkong mga kumpanya nagi mga kasagaran mga Chinese investors. Yes, no, kay di lang man sa atong nasod sa Pilipinas, no, sa tibok nasod man ni Bumbuy at tibok man aning tumod lagi sa pagsaka sa ekonomiya sa China maskin sa nasod sa Amerika mo na reklamo, no, daghang mga Chinese investors, so maski asa na mga Chinese investors ang bottom line ani atong regulation, no, okay, sa mga investors nagadlod sa atong nasod tungod kay kung at ilimitar pud ang mga investments murag di man kaya sa atong mga Pilipino nga mga negosyante. Ipod kaya sa ubang mga lahi siguro Bumbuybon. So ang bottom line ani improve lang regulation. Okay. No, pag-monitor sa mga foreign investment kay ang ubang nasod mas open sila, no, sa foreign investors kumpara sa atong nasod. So nakuha gini ato ni kay dako kayong economic losses din sa Western Visayas kay 3 to 4 days gyud, no, nga blackout sa nasampit nga lugar. Yes, murag na estimate, murag 1.5 billion. Grabe, no? For 3 days. Oh, oh. Just imagine 500 million ng economic loss per day. Mm-hmm. So, ang atong Department of Energy, ang secretary, ato maning professor, no, sa university, ang iyong opinion, murag basta kong sala sa NGCP. Okay. No? Although ubang mga senador ningon nga dapat imbestigahan pa ni kay basi di lang NGCP ang may problema ani.
No, ang problema ani base na po dito sa supply mismo sa kuryente. No, kay okay. NCP nag-transmit lang man sila bombo ibon. Okay, yes. Kuha man sila ng generate ng kuryente, oh, okay. No? Nag-control na sa atong mga transmission lines. Atong tanawon pod ang kung sufficiente ba god. No, kanang power generation din na sa di lang sa Western Visayas kundi sa tibuok nga Visayas area. Yes. No, murag the mere fact na di sa ka-supply sa Panay Bumbo Ibon pag down din na sa kuryente, ang pasabutin na nga ubang mga isla din na, no, Cebu, Negros, ang kuryente gikan was like surplus. Nga pwede nilang ihatag, no, dito sa isla sa Panay. Mm. Kaya nakasanati po tag grabing pag burnout, miaging mga katuigan, di ba, attorney, itong init kayo ang panahon, nagsig burnout din sa Dakbayan, General Santos? Yes, no? So anticipation ta na siya bumuibo, no? Labi okay. Na init unta ang ideal nga source sa kuryente ang adlaw. Yes. No? Murag ironic kay ba, no? Tita ka nga dapat dihat mo kuhag kuryente sa adlaw, init ka, sige tagko burn out. Mm-hmm. Dapat unta kung init bumuibo, kusog ang kuryente. So mm-hmm. ang pasabutan nina nga ang atong paggamit sa solar energy limitado pa kayo. So dapat paspason pa yun ni, no? Padaghanon kaning ato mga solar, mga investors, basta sa ubang makakuha tag mga investors ka mga dagko Bombay Bon, nga mo invest sa solar energy. No? Mauman ang ginaingon na itong limitation sa mga local nga mga investors, tungkol lagi nga, kung local investors lang, di nila mahatag ang kuryente, nga nung di man ta mo open up, no? Sa correct. Sa ubang mga investors, nga mo pwedeng musudod, labi na din sa itong energy sector. Mm-mm. So mas paborta din na sa ma-relate na to attorney sa economic provision nga daghang foreign investors ang maka-invest pagyod din sa to ang nasud. Well, murag logical siya, no? Mm-hmm. Kaya kung kaya na sa atong mga local nga mga investors, dugay na unta na sulbad kanang problema no. sa kuryente. Yes, yes. No? Dugay na unta na sulbad ng problema sa hinay nga connectivity. No, so kung kaya nila ng sulbaron, di siguro ta mo reklamo. Yes. Mingon na tag ato na ning limit, no, you know. Ato ekonomiya sa Pilipino. Tungod kay kaya man atong i-supply na. Pero kung hinay imong connectivity, kulang imong energy, kulang imong kuryente, no, ang imong na-mention kaniya, economic losses 1.5 billion ang estimate. Mm-hmm. So nganong di man ta mo inganyo og mga foreign investors nga mo invest mm-hmm. sa atong energy sector Bombay Bon, no, nganong preoccupied man tag sa kaning idea nga atong ilimitar kanang investment sa mga Pilipino ang dato ana mga Pilipino na manggihapon pag sa suffer ang kadaghanan. Mm-hmm. So mga anang argumento Bombay Bon nga nindot na siya nga i-discuss openly, no, kanang i-debate maayo kuhaon ang mga maayong punto mm-hmm. para ang mobenepisyo ultimately ang katawhan. No, di lang po daw pipila ang mo benepisyo. Okay. Dagay salamat sa mga oras, Attorney Ray Cartujano. Anytime, no? Bumbay bon. Mga kanto, mga kabobong, ato ang co-anchor sa Dorlex Sedlex, magitang abogado din sa Lakbayan sa North Santos, si Attorney Ray Cartujano. So, mga kanto,